Tulis ang gitanaw nga anggulo sa kapulisan sa Mabulo sa pagpusil sa usa ka babae nga nag-angkas og motorsiklo dihang miagi kini sa Gilona Street, corner Samar Loop, Barangay Barrio Luz, Cebu City, pasado alas 10 sa buntag kagahapon. Apan alauna na sa hapon na report ngadto sa kapulisan. Nailhan lang ang biktima nga Friends or Denisa, 24 anyos, tagalungsod sa Sibunga, nga kasamtangang nanimuyo sa Barangay Luz. Usa siya ka storehead sa maong mall nga nahimutang sa SRP, Dakbayan sa Sugbo. Sa inisyal nga investigasyon sa Mabulo Police Station, pinanguluhan sa Hipi, Police Major Romeo Durano Kaakoy Jr. Nasuta ang biktima misakay og motor nanukad sa sitio Kalipay, Barangay Luz. Dihang miagi kini sa Gilona, Barangay Luz. Usa ka nagmotorsiklo nga nagsuot og sama sa rider sa healing app ang milabni sa cellphone sa biktima. Apan wala kini makuha, hinungdan nga gipusil kini nga may resulta dunay pinusilan sa ulo ug sa dughan. Gidala sa tambalanan ang biktima ug nakabsan sa kinabuhi. Ang Mabulo Police Station padayon pa sa pag-imbestigar sa hitabo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.